Perting lipaya sa 45 ka mga sundalo sa 10th Infantry Division, Philippine Army nga milampos na gyud sila sa ilang pag-eskwela pinaagi sa Alternative Learning System kun ALS nga programa sa Department of Education. 30 kanila ang nakahuman sa junior high school ug 15 gikan sa elementary school. 15 sagad kanila mga miyembro sa indigenous peoples ug kanhing mga rebelde nga na-recruit pinaagi sa special enlistment. Una nakalampos, mikuha sila og functional literacy test ug mipartisipar sa serye sa modular sessions isip kabahin sa ALS nga gitanyag sa DepEd. Sa mensahe ni Dr. Arlene Lim, ang Assistant Schools Division Superintendent, gipasabot niini ang kamahinungdanon sa paghatag og life skills interventions nga makapurma sa mga sundalo nga mamahimong epektibong public servants. Gila ra usab niya nga pwedeng makapadayon sa ilang pag-eskwela ang mga elementary graduates ngadto sa junior high school ug mga junior high graduates ngadto sa senior high school gang potensyal nga maka-enroll sa mga vocational courses. Mitindog isip representante ni Commander Major General Jose Ariel Niembra si Colonel Felix Ronnie Babak, ang 10th ID Chief of Staff. Sa mensahe ni Colonel Babak, gipasabot niini sa mga graduates nga susi sa kalampusan ang edukasyon, partikular sa military careers. Nagsilbi sab isip inspirasyon sa ubang sundalo ang mga IP soldiers na naningkamot aron makabot ang excellence sa ilang serbisyo. Kahinumduman nga gipirmahan sa 10th ID ang Memorandum of Understanding with the DepEd ALS of Davao de Oro kun ang ALS Project Aguila niadtong Abril 7, 2022. Gihimo ang first moving up o graduation ceremony sa 10th ID Auditorium Camp General Manuel Tian Sr. sa Mawaf, Davao de Oro nitong Miyerkules, Pebrero 8. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe!